ampo. Ginoo kong Hesukristo, hinumdumi ako nga makasasala. Santos uyamot nga kanunay ikaw, Birhen Maria, daygon og himayaon, iampo kining makasasala ngadto sa imo hinigugmang anak. Bilihon kaanyag sa mga angheles, sa mga propetas, sa mga patriarkas, purong-purong sa mga martires, sa mga apostoles, o sa mga kumpesores, himaya sa mga serafines, purong-purong sa mga berhines. Luwas ako sa makililisang dagway sa yawa, diha nga ang kalag ko mubulag na sa akong lawas. O santos uyamot nga tuburan sa kaluoy, o kaambong ni Jesucristo, kalipay sa langit, kalipay sa mga pari, pahulay sa mga lapoy, uban kanimo, Birhen nga labing buotan, nagmaya ang mga angheles, bantay ang kalag ko, ug sa tanang Kristiyanos, iampo kami ngadto sa imong hinibulaghan nga anak, ug ihatod kami ngadto sa paraiso, nga tunhay, diin ikaw nagapuyo, sa hangtod didto, daygon ka namo sa gihapon. Amen, Jesus. Halangdon nga Birhen Maria, inahan ni Hesukristo, anak sa Dios nga buhi, kay imo siyang gianak, iampo mo ang tanang makasasala, aron ang tanan mapasaylo. Luwasa kami sa mabangis nga mga kaaway, nga nakigbugno kanamo, ug ihatag kanamo ang kinabuhing tunhay, daygon sa kanunay, ang santos nga kasakit ug kamatayon